RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Merkining sa kalalaki nga taga Malay-Balay bakit nun. Ang ito matatampo nagdasangan niya, Rene. Recorded by X Thunder Gaming. Makigbuwag na ko ni mo rin Ha? Nga naman, day. Kung sa may hinungdan nga makigbuwag ka man ako. Wa na ko ganahin ni pagpuyo Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban ni mo. Unya, ang atong upat ka mga anak. Kung saan naman lang ni? Bahala na ka kung saan ni mo. Basta kay makigbuwag na ko ni mo. Day. Pa, dili na dito mo balik si mama. Dili na, anak. Wa na day mi mama ini, pa. Sige lang. Bahala ugwa si mama ninyo. Niyaman si papa. Pinangkamanta mo. Rene! Oh. Rene! Si Lola pa nangita ni mo. Mura man isig na suko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mag-aapo. Ha? Nga naman, ma? Huwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giingna nga makabuhi ka ng akong mga apo. Nag-construction worker ka raman. Mo ngayon pagsupak. Kuhaon ko ang akong mga apo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, bay? Bay. Ay ko labi, bay. Ubog na kay ka, Ganun na itabo manin ako. Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala sa kalipay. Uban ako. Sige lang, bay. Sige lang. Kitang tanan na yung mga problema, ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa kong asawa. Ikuha sa akong ugangan ng ako mga anak. Wala ko'y kalipay ni bay. Paminaw na ko ba? Para na ko ba, no? Maayos nga tuwa sa imong ugangan ang imong mga anak. Kay kung na sila ubanin mo, di ni mo sila maatiman kay trabaho mga. Mao ngay kaguol. Makakita balagi kaglaing babae. Bay. Kumusta na mga bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa mo, no? Mangita na nagaglaing babae. Asa man sa kumangita? Namoy daghan sa Facebook, good. Suwayi lang, good. Basin na nakay kasinapot. Wala gusto nga akong amigo. Kinala na tuod nga mangita kong laing babae. Aron malingaw ko. Gusto. Suwayan ako pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh. Hi, Ren. Ikaw si Marjorie? Nga na di ay. Kabata gunin mo. Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko.
Kabata pa din mo. Pero naman tayo edad mo. 30 City na. Dili man ka mailan na 30 City, uy. Salamat. Ang mga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Oday. Ugang akong mga anak. Tuwa sa kong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan mo kasi mong asawa? Wala na siya gugman ako. Nagaingon ana no, nga dili magkasinabot. Magyud. Mabitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Nga naman, ganahan di ka na ko. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa kong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat na ako. Mao ba? Og parehas ni mo, nangita sa kong lalaki nga magmahal na ako. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pang baon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige. Mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ugang. Kay daghan akong anak eh. Gang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Gang. Basta, dili ko mag-control. Gusto kog anak. Gang major eh. Gang, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man na, gang? Wa na ko rigla ha. Kun mao na, may umabot na tang anak? Oo. Ang pingi na ha? Gang? Gang? Nansa ka? Gang, sakit kaya ko diyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay... Mangita ko nga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga, badate ka sa ospital. Kumusta naman ka si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Gawas ang doktor. Dok! Kumusta kong asawa, Dok? Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI. Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, aling ka mo taon, ha? Niyar ko uban mo. Salamat, Kang. Paningkamot yung taon. Imugso ni mo ang atong anak. Okay? Salamat yung taon nga naluwas ra ka. Ug maayo ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka bala ka. Okay ra si Dodong, Gang. Kinala magpakaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Aray! Gang? Gang, nansa man ka? Dong, tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be. Ato, mawa ni. Bebe.
Armawa ang kasakit. Ano maka ni? Ambot nga nun ni. Hanggang dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Suman ka. Uy, may tabo ni mo. Dili ka mamatay. Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling ang magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga, may kalit managahi ang imong tiilog kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman, sad. Gang, majuti na ko ha. Ansa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay kaas kayo gasolina ang motor. Kung mapauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping ha. Ikaw sab, magamping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning ati Manon. Labi na gyud junior ni mo. Gutom na gila. Noon, doon na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mihingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang! Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama ni mo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa na itabo ni mo? Gang! Kinuha ko. Tubugnaw na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala mo ginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Nalulay ka mo manini mo, Gang! Nalulay ka mo manini mo nga mayo pa magkaspagikan ako. Marjorie! Wa ko mahibaw kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kay siya sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, nga may kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo. Nya mahalon og panggaon nako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagin ni Rene nga taga Malay-Balay bukid noon. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kalikulahan, kapalaran. Sa kaagi gibota no do sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamilya.